Hello mga ka-listeners, kumusta ug maayong hapon? Ang oras alas 5:22 sa kahaponon mga ka-listeners. O karon mag-upload ta sa part 5 na sa Busyong ang Dispatcher mga ka-listeners, no? So karon magbasa sa ko sa inyong mga komento. So ang una tong basahon si Elizabeth Panuncial. Wow, salamat idol kay naana pod sumpay ani Busyong. Pa-shout out po, always listening. OFW Abu Dhabi. God bless you idol and more power. Salamat kaayo Elizabeth Panuncial, no? MG Straduridurio that do. Das do. Salamat idol, ganahan na pud ko og trabaho ani. Bisan nasuko na akong mga kauban diri sa Manila kasi hindi nila maiintindihan. So mao lagi na arkansi ni mga Tagalog ba kay dili kasabot og Binasaya, no? Maihap lang siguro makasabot og Binisaya. May pata mga Bisaya kay makasabot ang Tinagalog, no? Mahalata lang ang atong pagka-pronounce usahay, pero at least kasabot sa Tinagalog. Pero kini mga Tagalog maglisod og Binisaya, no? Nabinag moabot ani sa Kabisayan, mag-Tinagalog gyapon, no? Ug kita moabot sa Manila mag-Tinagalog ta, ug sila moabot sa Bisaya di mag-Binisaya, mag-Tinagalog gyapon. Makansi. Pero noon mas ako anjud ang mga Bisaya, no? Bisaya lang malakas. Bisaya lang sa kalam, no, kay makasabot og Tinagalog ba. Okay, salamat. Imbis Trader na lingaw kag paminaw samtang nagtrabaho, pasag dila na wa makasabot, no. Kuan nila na sila kanang pasabta, Tinagaloga lang. Nya si Maristel Humawan. Take your time idol, importante gyapon ang lawas nato healthy ta permi. Dol i-upload tong ako na lang kato gani bayot og tumboy atong si Bambina ang nagdala, no. So dili na to na ma-upload kay naanay uploader ani, no, Maristel Humawan. Dili ta pwede mag-upload og nay kapariha ba kay stricto na kayo ang YouTube ron. Na-reuse content gani si Bisdak Ureg kung nakakita mo sa time ayang community guideline, no. Post siya og kuan kanang paibalo nga muundang siya upload sa nibalik ako tungod nimo kay na-reuse content, no, na-suspended na hinoon. Imbis monetize na yang channel, na-suspended tungod kay daghan sila nga nag-upload, no. Appeal ni appeal pa jud ni si Lady in Red, no. So napa si Dudong Baritisyo katong iyang Botwanon man siguro tong channel nya, napa si Radio Drama Bisaya, no. Upat ka channel nag-upload sa maurang drama, no, katong nibalik ako tungod nimo. Ang resulta nauna gyud ang kang Bisdak Ureg og ka suspended, no, na reuse content. So naay posibilidad ani nga kini si Liden Red ni abot naman nig 1k subscriber, so nag-apply nig monetization pero ang resulta na reuse content gyapon, no. Kung nakabantay mo murag gibag-o na niya style siya ang video, no, murag ning awat siya sa style ni Bisdak Ureg, no. Mo pasabot nga ni apply na siya pero na reuse content pod, no. Yang video gipareha sa kang Bisdak Ureg nga mga kuan pod kintahay na mga views ba. Pero ang mo lagi reuse content paita. Unya si kuan kini Batuanon sa nga kang Dudong Baritisyo nga isa ka channel ba. Nag-upload man po ni balik ako tungod nimo. Unya napod si Radio Drama Bisaya. So ang resulta na upat ka channel ang naa sa maura nga drama. Dakong posibilidad nga magtabla gining upat, no. Kay maurag mga drama ba, pero si Bisdak Ureg wa na ning stop na sa nibalik ako tungod nimo. Nya si Lady in Red mura ni huno na pod, nakabantay ko murag wa na sumpay, no, ambot na pugha, no, basig gipagtawran na po niya kay basig tinaas na pug style ba. Pero Marius content sayang kayo ang time nimo sa pag kuan Marius content gyapon lisod, no, na nga respeto ay lang gyud unsa may mga upload sa ubang channel mga ka-listeners, no. Nya pasensya kay Maristel Humawan kay dili gyud ko mo upload sa imong request, no, kay masugamak atong channel anang magpareha ay ba, no. Pasensya kayo Maristel Humawan, no, sa imong request nga ako na lang dili ko mo upload. Nya si Annalyn Buates, salamat Lods, makapaminaw na pud ko sa uyuang hugot kay nindo to siya kay naay jokes napod love napod makahilak ka. Salamat jud Lord. Salamat Annalyn Buates, no. So kompleto na ng uyuang hugot, no, sa main channel. Unya si Annalyn Samson, salamat kayo idol, naka-upload na jud ka. Salamat kayo sa sumpay idol, malingaw na po ko ani, dili jud babati ang kakapoy. Dili jud babati ang kakapoy, no. nya kung magpaminaw sa mga upload nimo idol. Amping always idol, God bless you always nimo idol. Salamat Annalyn Samson.
So imuhagi po ning comment. Okay ra kayo idol kung mataas imong vlog sa pag shoutout, okay kayo kay para nako madungog nako akong ngalan sa pag shoutout nimo. Lipay kayo ko idol. God bless you always nimo idol ug amping always idol. Salamat Annalyn Samson, no? Annabel Balis ng Qatar, no? So nausab na po gani mo Ma'am Bel, no? So, adi na po Anski, no? Annabel Balis ng Qatar na po, no? Ha ha ha. Muna akong screen name sa una sir, gibalik lang nako. Tawga lang Japon kog Bel, sir god. Sige, Ma'am Bel, no? Kay mo inaandan. So, salamat kay Ma'am Bel sa kanunay pag-comment, no? Pagpaminaw, labi na sa pagpaminaw sa mga drama, no? Salamat kay Ma'am Bel, no? Shout out nimo, Ma'am Bel, no? Nya si Ma'am Jisuli. Always thank you Sir John sa pag-shout out nako kanunay. Amping sir, God bless. Salamat kayo Ma'am Jisuli, no? Ikaw po amping o God bless sa nimo, Ma'am. Nya si Ma'am Life Journey, thank you kayo Kent, nalingaw jud kong buta og ni Jennifer. Salamat kayo Ma'am Life Journey, no? Makalingaw bitaw po ning si buta, no? Nya kini po si Kennedy nga komedyante kayo. Na di komedy ning dramahan makalingaw ba? Napoy ka nang kulbahina mo aksyon, no? Salamat Ma'am Life Journey, no, sa imong pag nalingaw kag paminaw sa busyong ang dispatcher, no? Nya si Noel Urbano, salamat idol sa sumpay pa shout out ni Dudong Personal Vlog. Maayo kaayo maghugot Binisaya. Shout out kuno Dudong Personal Vlog, shout out ka ni Noel Urbano, no? Maayo din ni maghugot Binisaya, no? Nya imuhagi pong comment idol, humana jud ko paminaw ani lingaw kayo ang nagkatawa ko apil idol basin naa kay drama na estranyo sa gugma. So di pa ta kalugar og kuan nang dramahan Noel Urbano, no? Pasensya kayo, no? Kay daghan patagi arrange, no? Labi na sa pobreng milyonaryo dugay kong arrange ba o pag mahuman daghan pag kinahanglan i-arrange ba mo na nga di ko ka tagad sa inyong mga comment ron tingali puho na di lang ko mosaad, no? Kay matud pa sa panultihon ang saad ko no gihimo aron pakyaso, no? So di lang ta mosaad paningkamutan lang, no? Salamat Noel Urbano. Nya si GR Force Barbaruna, di ma-download idol. Hihi, di ma-download idol, hihi. Di gina ma-download kay copyright, no? Na copyright ni, pasensya kayo. Wala lang ako na gikat ang copyright kay para dili natantong daghan makulang sa drama, no? Maaw na lang yung gikuan. Gipasagdan nga copyright, bahalag walay kitaon kayo kay copyright man. Sagdi lang at least malingaw mo, no? Kay ako ning pamutlo na kong taman, so samot kakulangan. Bahala na lang copyright, no? Basta malingaw lang mo. Importante malingaw mo. Bahala guway kita kayo ning upload, no? Sige lang. Ug salamat sa imong pagpaminaw GR Force Barbaruna. Nya si Allen Kundi lingaw jud kayo ko sa mga inahan ba? Sa mag-inahan ba? Lingaw ka jud kayo ko sa mag-inahan ba? Salamat Lodi sa walang sawa sa pag-upload. Stay safe lang per Melody. Salamat Aileen Kundi, no? Nya si Isim. Hello idol, salamat sa sumpay. Amping mo diha kanunay idol, God bless you. Salamat Isim, no? Nya si Wing Orasyon, thank you sa sumpay Lods ug salamat kay sa pag-mention per me. Amping kanunay sa imong health Lods, makalingaw po ning duhada. Salamat Wing Orasyon, no? O, ikaw po amping kanunay, no? Og si Jen Office, no? Sir, pa-upload po sa drama nga Saldo Balgado. Salamat daan sir. Salamat po nimo Jen Office, no? Di na taman mga kalusinos ka mga copyright niya ta, no? Sunod digayon na po. Thank you so much for watching. Paminawan niyo ang part 5 sa Busyong ang Dispatcher. Mga higala, ang ikatambahin na mo padayon sa laing sumpay ning naghirapustang suglanon. Busyong ang Dispatcher. Ulit na nurse. Mamainit ah. Snacks ba? Uy, naman lagi tinimplahan nga kape. Para ako ni. Siyempre, yun mo na. Ako nagikutaw daan. Di man ko mga pikot. Sila, na lang ko na. Anugon ngayon. Linaw, gamay lang. Nasa slice bread oh. Narang palaman ay. Gusto ba kung butang palaman? Nung uy, ayaw uy.
Madugo ikaw may musilbi na ako. Ako antay angay musilbi ni mo. Sige na, kaya mabugno na. Imo na na. Salamat ah. Lami da. Karon ka, makatug ka ini kahuman ni mag-inom ng coffee. O makalakaw ko. O dili ka makapugong nako. Sige pa, huwag na. Sige. Dadayin, higo pumayo. Ang dami ko na akong mga gamit sa papakitupat. Ikalga ko rin sa sakyanan na. Katong jeep may akong gamiton. Katong army tayo pa. Magdali ko. Ikalga ko ni Armalite at mga o ang bandolera. O kinindo ka pistola. Itakin ko kini sa kong hawak. Nadulay holster. Aron nag-abot na ko. Diretso na kong pamusil sa mga kaaway. Gusto. Aron na kong maagi sa highway. Kung nagduol-duol lang ang bahay na itong sulok Torio Visconti. O sakay na ko. Ay kompleto na. Gusto gini mo ang sakinan. Pandaron ko na. Anda na. Muabantin ako. Buta, mainom ka kape? Dili ko mainom anang inyong kape dinhi. Kaysa gula nagpaang ako yunot. Kinsay mo sa gol ba? Si Tilde ang tiguang himalikas. Unsa gisagulan niya sa iyang paa? Oy, nangunot. Wa si balipong. Ngano to? Mura nigpuspas inyong kape dinhi na ipa. Naghisgot mamos ako ngan. Oy, babaeng himalikas ay. Unsa tong gisulti ni mo Kennedy? Kuan. Umapalibak buta. Kuan, ikaw ay... Kuan ba? Akong gitanyagan akong kape si buta. Ni balibad kay matod pa niya ang kape ko no din. Gisagulan og paang nangunot. Ang imo bang paa? Unsa? Oy baya si buta, nanabi pa man. Oh, ha? May hikap siya sa imong paan na? Oy, hikap ba? Kumidya na tong ako Awa man mo tokob. Diwa. Gidangat dinhi. Oy, barong siya. Buta, aasa man ka. Uli ko. Lami ning inyong istorya din ha. Lami. Oy, hala. Kuyunot. Nang, ingom nung kagawa mo tukom. Usay pagtuon mo, bitin sa'y matay yun. Ilom ka na din. Lakaw hinoon. Wala ka lagi wa ganahe. Da, kanang paan ni mo, maunay nagkaingon. Ilom. Ang imo mo sa ipatukob. Bayot. Unya kagkisa mang paang niyang gusto. Kagbusyong. Hilom din ang, oy. Una yun yung iyang anak-anak. Ay, piste ng dako. Kalma lang ko ni mamalikas yung kadayon, oy. Kita mo nag-away, ani, oy. Ilom inatay. Sabot! Muuning dapitan ang mong gilagyan. Samtang nag-drive ka tong babaeng kwapa nga nag-ilad na ko. Maugin ni. Sa unahan ini, mao na ang bahay ni Senyor Solotorio Visconti. Magkaimpuinto na takarot. Mga matay mong tanan. Nurse. Nurse. Namsa ka, nurse? Hayan si Busyong. Nakatuog ka? Nakatuog ko magipainom ko niya og kape. Unsa? Animal! Makagagahom asa ka.
Susiyaw na ko underground. Unsa? Papa, nagsigi ka pa ng paso-paso. Por qué, Papa? Maurag, lain ang pamati ko sa ako na lawas. Unsa? Tingaling nagkinahanglan kang doktor, Papa niyo. Dili doktor ang ako nagikinahanglan. Mana-armas. Manataw. Unsa? Nagkinahanglan tani ni Carmen. Kay, wata masayod na kalitan ragsong din igubaton kita. Unsa? Papa, kisa mo suong na to. Kinsa ba? Anato man nakaaway, buisit! Daghan man sila mga sakop nato nga nina. Naglibot sa atong bahay. Ug mga armado pa sila, ug tag-as nga mga armas. Kuwang pa ka na, Carmen. Dili pa ka na makasustenir kung ugaling mahitabo man gayon ang gubat. Papa, Oh, nakuha ko sa Carmelite. Ug bandolin. Ug duha ka 45 caliber pistol. Yun lang. Susuyo ko mga sakyanan dito sa grahian sa underground. Magdali ko. Oh, ang jeeping army type. May gigamit ni Busyon. Musong ginugubat ka tumata. Wa ko siya mabantay. Inuo ko! naroon gates naman siya na. Sirado na. Tas magkan ko ni jeep. Pakustan ko papadagan. Tiya! May tinaa mo! Kapulihi! Ah! Pangit! Ah! Kining Armalite may akong gamiton, may ni kaya naghambala mo gawa. Unsa karon, Carmen, Papa, murag isunta. Hapa, Carmen! Hapa! Isuhong kita na nahinahina na huwag kamatay ang aton manasakop. Buisit! Sulutoyo, Visconde! Kuwala! Kay paninglan ko ikaw sa mga sakay mo na buhat! Sa imong pagpatay ni Lorenzo! Sa imong pagpamaligyan drugs! Sa imong pagpusil kang Sargento Eugene! Ug sa imong pagkastigo na akong ginamit ang latigo! Kuwa niya! Animal! Kung saan nakababayang ni John na to. Ito mo kastigo din doon na sa duha ka pistula o sa Carmelite. Ang mga bala, kigot lang sa iyang lawas. Ipota! Ang aton manasakop! Ipatake siya, ha? Tahulot-hulot na itong mga sakop niyo. Samperguyan sa dipota! Pagtawag mo polis, ha? Nesesita na ma-rescue kita din, sige, dali, gamitan ang telepono. Onyol! Animal! Buhi pag yun ay ang paduway, dako ka nigdanis, ay nabuhat din, samperguyan sa peste! Murag piguwa na! Mubarag ko sa kaya sa jeep! Murag lain na ginida! Palikon, tika sa sunod si kayo do! Senyor Solitorio Visconde Padaway! Pinakaw si Busyon. Ginamit army type ng jeep. May dahil siya duha ka pistola ug armalite. Gubat ang tuyo nito babayan. Pangitaan ninyo. Oo, magkagagaw. Sige, bye. Bye.
Mahigo kinibabihana. Kung madisgrasya siya, mabasol ko ang akong kaugalingon. O ni Mara. Yun ang mag-isayri. Masud ako sa underground. Ang mga pulis. Uwahi na mo. Tiyagalan na nga batay, no? Oh, unsa ron? Oh, ihuno na kining van. Para! Oh, nga naman basan? Anay siya rin sa pulis nga. Ako nabati. Naatod! Iniglabay na na. Ato ka na sundo. Pero matutula nato si Busong. Ato na, nilabay na. Sige, sunda! Oo! Yan ako sa underground. Manauro ko yung Jeeps Army. O kipusong ko yung mga armas. Diin kagikan. Oh. Buta, ikaw? Tubag ako, diin kagikan. Oh, diin pa. Dito ko sa dapit, nagipuyan na itong mananap nga si Solitorio Visconde. Gigubat ko sila. O kubay-ubay nila akong napatay. Buta, kisagpa ko ni mo. Makakita ka ba, ha? Gahi ka ko! Nagtuman kayo sa gusto mong buhaton. Huwag ka maghuna-una nga namiligro imong kinabuhi. Simpa kong nadisgrasya ka pa. Dili ko mapasaylo ang akong kaugalingon. Bisan pag unsay mahitabo na kuha kay labot. Mamatay ba kung maunsa ko. Ako ni diskarte. Nabuang ka! Mga balare na usik anak. Panuay ka! Murang kang tuan ng pustas pikas. Masuko mo ka. Imo pa kong gisagpa. Tungod kisayop ka to imong gibuhat. Nakik-away ka sa mga tao nga dili mo angay ang kwidyohon. Huwag ka nang dili man. Huwag ka pa masayot unsay iyang sa nako. Unsay iyang sa ka na buhat. Iya ko gikastigo nga hapit ko ikabatay. Si Rudencio iyang gipusil. Ug karong bag-o lang si Sargento Eugene iyang gipapusil. Dili pa na sa para nimo. Oh! Dako kayo iyang sa! Lano sa man. Huwag ka mamasayod kung kinsa kining tao imong kikaing kwento. Imo siyang apuhan! Lulo mo siya! Amahan siya sa mong inahan na si Carmen Visconde! Hindi pa'y siguro sa imong gibuhat ka pag-rak-rak dito na igo ang imong inahang gikamingawan! Dili ko mutuon ah. Dili ko mutuon. Musyong! Musyong balik na eh! Musyong! Pasaylo ako ginawa. Nalitok na kong pagkalit ang mga poong. Gikinahanglan na kayo masayod siya aron matapos na kining tanan. Oh, si Busyong, ni Ana. Busyong! Busyong di man kagikan. Busyong, nangita na ba to si Butani mo? Nakita mo? Ers, dili ko makatuwid ako kasayuran ako nasayuran karon. Dili ka na. Bayan saan sa na Busyong? Nasayod ka na nga si Buta makakita di ay? Ha? Makakita na siya? Ah, oo. Hala, pasaylo ang kisultihan ta ka sa tinuod ha. Wala ba ni pasapa niya?
Lagi sultihan talang ka. Sa, makakita na siya. Ang usara ka mata, kanang wa, dili, kay nabuta gina. Pero ang tuon niyang mata makakita. Mao ba? Oo, mao na. Pero ayaw og saba kang buta nga misulti ko nimo sa tinuod ha. Di ra pa niya ipasaba kang bisan kinsa. Okay ra. Okay ra, nurse. Dili ko magsabak. Okay ra. Hain day siya. Tapos underground. O sunod tron. Pusyong, please, ayaw ko'y pagsapa ha. Di lagi. More pa. Fix man. Hala, nana siya ay. Sige ha, magsulti tingali mo. Ari ko na ako diri ha. Kamulan niya. Sige. Mulingkod ko. Magsulti ta. Paselo ako nga nasagpaan ti ka. Tungod kadto sa kong kabalakan nimo. Og nakalitan ako. Paselo ako. Okay ra na. Nagkasabot ko. Nahingawa ka na ako. Magkatuloy mo ka itong gibuhat. Okay ra ko. Salamat, Busyo. Daghan kayong salamat. Unya, dili ka na mangutanan ako. Kung nga nagkaila ko sa imong apuhan. Ug sa imong inahan. Kung tinuod ka na imong gisulti, isugilo na ko ang tanan. Bueno. Ingon ko din pagsugod og sugilo ni mo ang tanan. Wa ka pa matawag ka ni Adto. Diha ka pa sasabakan sa imong inahan. Mao kini ang nahitabo. Mabdos ka niya itong Samson Kabukason! Adi puta ka! Sa tanan tao sa tibok kalibutan, dito ka kayo magpamagdos niya itong kakato ka! Ha? Di puta ka! Igo na, Papa. Ikaw na! Igo na. Bawa dihay! Ipakuha ka na ni imong gisabak. Ibalik ka niya din kung mawagtang na ka ng panuway diha sa imo na lawas. Laya! Gipahawa si Carmen sa ila. Gipahawa siya. Ug nakikita siya ni Samson Kabugason nga mao'y amahan sa iyang gisabak. Unya. Samson, ikulata ko sa kong amahan. Ug boy iyang gusto nga ipapatay ko kining atong anak. O sa atong buhaton ini. Di ko gustong ipapatay kining bata. Gusto kong pahimugso siya sa kalibutan. Ayaw. Ayaw ka na buhata, Carmen. Pagkatauhon ta kining atong anak. Usaon, Samson. Bilaya si Carmen sa ila. Nagtipon sila si Samson Kabugason sa tinago-tago nga paagi. Ug tungod kay daotan lagi kini siya sa Lotorio Visconde, gipalihok niya ang iyang influensya sa kapulisan. Ug Unsa ba ta? Unsa? Ipadayon ang buot ng isulti. Unsa? Ipadayon ang imong asoy buta. Sige na. gidakop nila si Samson Kabugason. Giplantiran nga nakasa. Nangawat og dakong katidad og gipreso. Unsa? Oo niya. Dugay siya sa presyuhan. May mga tulo tigri katuig nga nagkalabay.
gikabingawan niya si Carmen. Ang imong inahan. Ug ang iyang anak mismo. Noon sa to siya. Ang miagi at hisayran, gisuong gyud ni Busyong ang panimay ni Solotorio Viscondo. Ug daghan ang iyang napatay. Mibiya lang si Busyong dito sa dihang nakabati siyang sirena sa kapulisan. Unya dito sa underground, sa paghunong gyud niya, gisugat siya ni Butas ug kasuko ug gisagpa pa siya. Gisulti ni Buta kang Busyong ang tanang hinungdan ug nakahilak si Busyong sa tumang kahinanglan. Nga si Buta di ay, mauba di ay ang iyang amahan. Ug karon mga higala, ania ang laing sumpay ning atong sugila. Busyong ang dispatcher. Buta, ikaw. Ikaw. Ako amatay. Ako, Busyong. Ako. Muna hinungdan magbuot ko sa imong kinabuhi. Tungod ka din ko buot ka madisgrasya ka. Mahal ka nga akong anak. Ako pagkao na ikaw di ay. Nga ako nang bukal-bukalan ka niya dito. Kinunan mo ng mong lahat na nasundanan mo sa mong limos. Ikaw di ay. Ikaw na nga akong tatay, Buta. Busyong. Anak. Tatay, Buta. Ang akong anak. Ika ko sa gina ko ang akong anak. Suod sa dugay na kayong panahon, akong gikabingawan. Busyong, anak. Buta. Sigod tawag si Busyong, nagkako sila. Nagkako sila ang mga matuod nga mga protagonista ining mga sugilanon ng tao niya. Sinvergüenza! Puta dice, ¿eh? Puta! Para sa Rotorio, ni ang colonel sa polis, nagsulti mo. Entonces decía, Ni ano siya, Papa. Hello. Bastian? Magkagagahom si Bastian eh. Oo. Nga no, Bastian? Diyan ay misa dapitin mahitabo ang gubat magkagagahom. Apan, why Busyong diri? Di ay naway daghan kayo mga pulis nga nagkatap lang o nag-imbestiga sa bawang hitabo. Diyan na si Busyong diri, Bastian. Ipauli na siya. Unsa? Unya? Ready rin. Kay sultihan di ka sa tanan. Bye. Dini ka lang. Ayaw na pagwa din sa bahay. Karoon nga, nasayod ka na sa tanan. Wa pa tamang mas to parang sulti ha, Buta. Awa, katay, Buta. Usa pa may gusto ni mong masayaran. Sa diyang kilapay ko sa hagdanan sa payag na natilti. Di ay ka man di ay. Dito ko sa presuhan. Nabilanggo ko sa mga saha nga wala ko mabuhat. Sa mga pasangil ni Solotorio Viscondo ka ako. Unya, dugay kong napreso dito. Ug kanto si Densyo, mao'y muduaw na ko dito. Taniwa sa mong kakabus. Nagkahimo sa pagduaw na ko dito. Maghatod akong pagkaon. Umatod sa mga galamiton sa tawas. Umabalita na ko sa may tabo sa gawas. Ang labing sakit ka na tabo.
Mao nga namatay ang akong ilahan. Kadto mamarigla ay lagman ni. Tungod sa kaguol. Gilubong ang akong nanay. Ngawa ako makatambong siyang lubong. Wa gani ko makasudpong siya maya. Nananggid ko sa pulis. Dili ko pagawason. Bisag kaniot lang yun kaayo. Aron makahatod unta ko sa iyang katapusang kawayan. Grabe sa... Murang na kag-martial law ato kayo na. Oh, gusto ka. Martial law ko. Mao ka na matuod nga termino na itong hitabo na ako. Hangtod nga nahunong ang martial law. Ug nakita nga wa ko isa. Ug gibuhian ko. Dako ka na ni Anto. Pero ako pasayon kung diin kang napita. Basta ako hisayran pinaagin suwat ni Carmen nga buhi ka. Ug iya kang gibilin sa kapayag. Ug ako pasayon kung kang kinsang payag. Magkaguan ako. Nangita din ko nimo. Apan mo akong nangita og dagom taliwa sa saka dakong laod. Wa ko gid ikaw ikita. Hantod nga, nakikita kong negosyo. Kinugdanan, pusher lang ko. Ug sa gantungan to. Ako nagitag iya sa drugs. Nagipayot din sa syudad. Ug nadunahan ko. Na bilyonaryo ko. Apan sige yapos ako pagpakilimos. Pagtabon sa matuod kong pagkako. Ang akong tumong maura. Nga inigkakita na magbalik ni Solotorio Visconde. Itamparos ko niya ang minilyon na kong parta. Ug bawion kong balik si Carmen. Gana ang among anak nga mao ikaw, Busyo. Ngayon tao, may kausaban ka. Tungod sa kong kadulaan. Nausab ang akong manunod. O nakigbatok na noon ko sa mga pusher sa Siapo. Gumaw ka na si Solotorio Visconde. Anak! Mingawa ba yan sa palibot, oy? Rabag namat yan. Aw, tingalig na matay na si Busyong. Hilomay! Sige kang hisgutan na. Dili tao na mahitabo, no? O di ganong hilo man. Oh, wa may miguwa di hapi. Tarawa, sirado man ang iyang payag. What? Oh, ay! Ito ay nagdali! Si Bastian katong misuot sa iyang payag! Oh! Ano ka? Oh! Dinay ka lang. Ayaw paggawa din eh. Maguwa ka lang kung mahibaw ko. Kung sa ibang mga kinanglanon, naata din eh. O kasi bakusulungon ta. Dangup sa underground. Tuway na ka mga armas ito. Magkasukol ka kung magkinaon sa man. O tuway na ka mga sakinan nga imo magamit sa pagkikyas. Kaya ma'am dahil tatin butaw. Delikado na ba kita din eh? Wa pa kumasayod. Basta dinig ka lang. Ako na tubago si Bastian. Yan na siya. Sige, padayon lang ka tayo butaw. Bastian, usay na hitabo. Murag delikado magkagagahong. Ang mga pulis nga, abi mo, ang mga pulis nga nag-imbestiga dito. Nangita ni Busyong. Tungod tayo. Gibalita mo ko dito makagagahom nga. Usa ka lakinon ang misuong nila ug mipatay sa iyang mga sakop.
Busa, kung mahimo magkagagahom, dili yun nimo angay nga pagkumpiyansahon si Bosyong. Tagui lang siya din sa imong underground. Wa mo gawa si Bastian, uy. Oda, ngano ka to? Tingaligad una ang patayng lawas ni Bosyong. Ilom, ikaw ba? Huwag na imo, ay. Pait ka ni mo, ay. Huwag mo, doon ay patay mong misgutan. Hami po rin nariya di haong nga ipatay. Aw, wa pa. Muabot na rong taon-taon. Kung ni apatos butan, kasabaan. Yung ka di ha, hal-hal ka lang. Unsa to? Unsa to gisulti nimo ha? Kilibak mo nimo kinide? Libak ba, Oroy, oy? Kung ako nung gilibak, kung sa'yo libak. Niya akas ako tubangan, nakatubang tang doon, nagstorya ta niya, libak, bayot. Why, baya di mong bayota ka. Oh, niya man, nasabi akong dagway. Dili ang ngayon ko sa Helcos Oslo. Ay, ginuog ko! Sabi ng writer, ano oy? Ang gayan kaayo, oy kinide. Ang gayan kaayo, kaya ang mga butanding may mubutar nimo. Hey, dong! Sebastian, may gawas na. Nagdandi. Asa pa na siya paingon mo? Ang butlag oroy, unsay kalibutan ko. Kini na muhir. Tagadiin ka siya, Why na kailan niya, Papa? Imo siyang gibuhian, por eso nakaila ka. Papa, ayaw pagsulti mo ni Ana. Huwag ko magbuhat ni Ana. Wa magbuhat. Nesisita na masayra nato, diin magpuyo kini na muhir. Idiin siya madaarmas na gigamit sa pagrapido dini o pagpamatay sa aton ng mga sakop. Muraglaan ko na akong kapatid natin papayana. Pero manutong naman siya yung mga armas. Kang kinsa makato mga armas. Kaaptik niya. May gisulti ka ba, Wa. Wa, Papa. Wa. Sumperwesa. Pila na lang katao ang nahibilin ka na to, Wa pa ko mahibaw, Papa. Mila ko na siya. Asa ka to siya pa ingon. Mayon ka magharap-harap kay balikon ko ang payag. Diin ako ipilin na ang akong anak. Pero unsaon ko man, niya si Papa. Unsaon ko man. Pila na lang kamu-kabuhok na mga tao na nahibilin, Upat na lang ninyo. Sinvergüenza, animal! Di may mga pulis nyo. Makabantay man sila nato. Nisisita na ano gitay tao, ano na tayo tao na masugo, Adiyan na si Bugart, Buhi ba si Bugart, Niya, senyor. Akong tawag. Bueno, tawag ka, siya ay akong suguun ini, Pagdali, pronto, pronto! Nyo. Kung man ako sindahan, ang kinabi lang kong Kennedy ha. Kaya gimingaw kong tatay buta. Sige. Okay na ko diya. Salamat. Salamat kayo tatay buta. Namay makabantay ni mo diha. Basta diha ka na kutob, ha? Dili ka na maatong laing dapit. O tatay buta. Sige, lakaw na. Adala ko. Pagkalahi na sa kong gibati nga kalipay. Lahi na gid kayo, ha? Nga naano siya. Huwag nagkailhanay na kami. Ang nakakuwang na lang ni Amy. Mauna lang si Carmen. Ang iyang inahan. Mauna lang yun. Nang, tanawa! Kinsa pa? Ang gwapa na!
Naok sa payag, gwapa kayo, tanawa. Uy. Ang ikat baya. Nag-sure pa. Malanang, napaingon ka din, Gupa, uy, murag yung artista. Lupi pa'y artista di ay. Dagwahay bayas igat. Hoy! Asa ka nang, oy? Asa ka, oy? Wa man mangate. Wa man mamati. Asa man to siya? Hoy! Mayo! Naitaw! Mayo! Ay, pusyo, napandol ko. Pag hinayo na Paano masarong ko ka. sa gwapa ni mo? Dali, purihan naman ta ka gwapa. Oy, awat sa... Aba de. Magpalit ka? Dili, uy. Huwag ka paliton. Hay, man imong nurse. Wa man lagi mo uban. Niya na to ron. Sunod ron to. Wala magbalit tayon ka karon. Oy, Ha? ay, sanag kayo mong naong. Sanag, ang dagway ni mo na eh. Oo. Di na kalaki noon tan-aon. Babay na tsukang tan-aon. Murag ako. Likod ko ha. Sige, lingkod. Ay, mandais buta. Sa tatay buta? Unsay ngan? Tatay buta? Ano ko tawag tatay ka niya? Ha? Bayot! Kano nagtatay ka? Ang miyagi ato na sayran, nakulat si Kennedy sa gisulti ng museo nga si Buta, maugid ang tinuod niyang amahan. Magatong sa ilan ng gikasulti si Buta, ila kining gipangutana. Mga higala, miha ang laing sumpay ning sugilanon, Busyong ang dispatcher. Ari-ari dari Kennedy, paminaw. O, diha ka. Diha Uy. ka. Nga naman nang. Mangutana ko ni Buta. Kennedy, ikaw na Kennedy? Oo, ako eh. Saba niya, oy. Mura dili ikaw kalahi na. Ayaw ko niya binuangi, tindi. Mag-ilis-ilis mong naong, ilis-ilis mong tingog. Waar bagi ko'y naganan kay Buta ko. Ay, ganun magbinuang man ni. Doon lagi ko'y pangutana, Buta. Usamay pangutana. Usaman. Kinini ang, kana ba si Busyong ba? Nagtatay naman gid na siya ni mo. Unsa man na siya? Imo gid ng anak. O anak-anak lang. Ako isang tinuod nga anak, tindi. Ay, di lang. Unsa? Anak yung tinuod. Oy, nausa mo na. Oy. Tamawin ko! Puta na ba? Hahain ko. Oh. O sakit ng dapita. Nang? Niyagas tindahan nang. Ay. Oo, tuod. Oh. Ang tindahan eh. Lagi! Yun na. Si Buta. Tana ay. Ay! Wag kita anak, nag-apong hinimot. Di anak ko. Da. Buta. Us barato. Unsa to? Imog yung tinuod na anak si Busyong. Oh, tindi. Ay! Nang! Ayaw pagkuyap nang, ha? Ayaw ha! Mauwi na ka na! Ayaw di pagkuyap nang! Di na ko kuyapan. Da. Ay. Di ko no, Buta. Pasabtam eh. Iasoy na mo. Nanong na anak mo si Busyong. Sultihim eh. Kantong babae nagbilin og bata din sa imo hagdanan. Dito nagbunok ang makusog na uwan. Ako katong hinigugma. Si Carmen Visconde kato. Unsa? Ay, sige. Ipadayan pa yung mga aso, hibuto. Ipadayan pa.
Pinaagi sa tatak sa habol nga COV nga sa ato pa Carmen Visconde. Nga ni Carmen nga akong hinigugma. Sa nagsulti ni mo ni ini buta, makakita ka ba? Si Busyong mismo ang misulti na ko ini. O gisubay ko ang tanan. Takdo dito. Kaya ang naong ni Busyong, liwat gid siya sa naong ni Carmen nga iyang inahan. Wala ka diha. Nang, kato babae nga din nilang ba? Nga nanugtog sa imong payag. Mistisa! O, tikuhan na lang, pero... O, gito! Ang ilahan gito ba siyong nung... Kini dili unta kay ko ganang motobay nimo kay murag di ko ganang mamatis imong tingog. Pero ako mahimo kini di tubagong ko ikaw. Lagmit ka siya kadto. Kay akong nasayran karon. Nadako siyang buhi. Ug niya sila karon sa Pilipinas. Alsingan? Carmen, nawa lang sila magkainilhanay. Alsingan? Ay, Diyos ko! Oh my God! Ay, arang na lang. Este, buta. Naibawas po siyong ini? Wa para ko siya sulti. Uy nga naman, oy! So, tira siya, buta. Aran siya masayod sa tanan ba? Kung magkakita sila, mauna ka ng panahon nga magkainilhanay sila. Dili na kinahanglan sultihan pa. Ginoo ko. Unya buta. Unsa may sunod mong buhaton? Naniaman di ay ang inahan ni Busyog. Di mo lang ba sila himamaton aron magkaila? Nan karon. Buta. Tingog! Ang panahon na mo ay mudugtong sa naputol. Aron matibuok. Unsingan? Unsay buot mong ipasabot ni ini buta? Ay, kuan kining. Nahinomdom ko sa drama kariadto eh. Nagitay-tulan og sumpay sa naputol. Sumpay sa naputol. Husto! Ay! Mauna! Sumpay sa naputol. Magkahimamat na sila. Sugaton sa tumang kahinangop ni Carmen ang iyang anak. Nga nalakin untun kay wa siya nga nag-amuman ini. Pero, naakabuta. Naaka! Nagatiman ka riya. O sa ako gining tanaw karon murag na babae na siya. Nagwa pa rin sa maayo. Hinaot pa unta. Nasa kadyote na sa panahon sa mong pagkahimamat. Nagkatampo kong dako kayo sa iyang kausapan. Asa mo kasi buta? Ang nurse nagpalit ba itong ice cream? Ito yung nurse na nagpalit itong ice cream yung man cake, dairy. Mga auto sila? Oh, hatagan ko siya tanang makalipay niya. Kung sa iyang gusto, akong ihatag. Hulip ka na sa mga katuigan nga ko makailan niya. Nagdinhira dahil akong anak. Naglaroy-laroy. Nagsigig pangita og sumbagay. Oy. Elde, salamat sa pagsagop ka niya. Buta. Dako kag role nga nahimo sa iyang pagpakabuhi ng kaliputan. Oo, kay nakatonan siya balikas ni nang TV mo na huwag ka bantay. Nakatoon sa balikas Ay, ni TV. ay longgo di natin hindi huwag ka pantay karon. Ikaw no, kontrabida kay ka. Maayo biya ni mong susuon, oy. Tanawa na, dinukoy lang yapon. Unya, butag. Kita na istorya kay manuoso. Tabangan na to si Bantay. Kining napita. Ginibutan ni kini sa ako mga sakop. Kung doon naman makita mga tao nga magtuyot-tuyot din unya armado, ayaw kilapti. Kaya ako ka ng sakop. Nagbantay na siya ni Busyong.
Unsa? Ay, niya na si makagagahom ay. Tay buta. Pangunta ka ice cream mo. Nay, binalgi ka na mo. Kamu lang niya na, Busyong. Dili ko mukhaon na kay Tambis. Kunta na sa akong sakit. Oh, ha? O, sige, padayon lang mo diha. Kay, arir ako dire. Oo, sige, sige. Sige, nurse. Hot doon na rin. Di man siya. Bawal siyang sakit. Kita na lekaon din eh. Nang, unsa naman, ha? Natinaw na gyud ang imong hunahon, ha? Ha? Kaya matuod yung anak si Busyong. Sila no? Sertihano? Kadato! Apil sab ko swerte. Unsingan? Ha? Naya nagswerte masag ka? Oh, ako boy nanay-nanay anang Busyong. Di apil ko sa kadato. Saba ka diyan ang uy. Makikuli na ikaw niya. Abi kay, sayod ka naman nga tapian siya. Oy, ang inahan gyud sa kanunang panabang kinide. Hala. Ayaw og kalimutan. Saba ka diyan ang uy. Nalimot as boss yung ni mo oy. Unsa? Ano kong malimot siya? Kawa niya'y utang buot mo. Iya lang kong isalikway. Magbuot ka. Nga. Hala! Nay tao! Ha? Tao, hain ba? Nay tao! Nay! Nay! Ala, nagbagal na ba ang ili? Sangkop na siyang butaoy. Ayo! Hala! Na, tuwa. Mumupaligali. Say ato? Mabalik ka? Punta na lago. Ha? Unsa man no? Yes, Busyong puyo din eh. Hindi. Di na siya tao ni puta. Punta na ba eh? Hala. Ano ba? Kailan mo nining nagkinoon? Lakinon? Wa kailangan ako eh. Ambot kita na siya. Ba? Hindi salamat. Ano? Tuan na. Nilakaw na. Nang. Dili dito siya sakop ni puta. Kaya nangita man Busyong. Ba? Sakit mo kayo? So magpahilat ka. Oh, hala, si makakagahom una, dali. Tay buta. Tay, ngano tay? Dahil pinasila si Gawas. Dindila mo. Ha? Basta. Magagagahom. Basyan, ano? Usay balita. Patay na. Magagagahom. Ug sakop kini sa sindikato. Ug patay na. Hain man yun. Nasa unahan. Nisukol og pinasila sa atong sakop. Wa may damage. Wa kay nakahapa man. Kadiyot, mubuha ako din pa yan. Sana, kuyog ka na ko, Basyan. Sige, tara. Nanay mga polis, nagsirin magagagahong. Ang ato mga sakop. Nasayo na ba sila buhaton? Oo. Magpalayo lang sila, dili magpaapo pa. Basta, anangay polis. Mayo. Hain ko. Unsaning dapita. Uy. Ngetaw. Niya tindahan buta. Kinsa man dun. Nay, yung kuyog ay, Sebastian. Yang tutingog, singgit ng
Ay, pagsata. Umakaling mo ba? Pangambot kung ano na yung mga parang. Kinsa man ka, kinsa man ka. Kuan ba ka nang... Din nilang tawanan kanino. Ay, Kinsa ka ba? Hoy? kara mag-imposil. Ikaw, kinsa ka ba? Ako? Oh, Ay, wala na mailhi. kinsa iba kailan ni mo bag-om ko nakadungog ang tingog mo? Ay, gila, drag ka. At tingog na giusab. Ang naong mo lang gihapon. Kinidi ikaw na. Ay, naray ha. Bakalag mo sa tingog ang naong ay kusba ha. Ay, ikaw rin kung giilad, oy. Ay, kada mag-imposil ba? Di nila ganina. Naku, kung mapalit, pero... Wa! Ito lang nangutana kung kaila bang imposyong. Unsa? Wala ka buta. Maragsibusi yung ito yung anong mga tao. Unsa yung gipangutan na kinidi? Ako, nangutana lang kung nakailaban ni Busyong. Wala akong kitubag nga, awamig ilo. Nas, mag-TDI. Diyan yun na. Nang! Why? Padula ko di rin, no? Dali lang, God! Kiki-ay diya. Nangurong baya ko. Maayo gani kay wa ko kuyap eh. Saba ka diyan na mo, eh. Ay, kuan ba, nangutanas butan nang nangutanas siya, bago siya pangutanas mong tao. Mauna buta. Nangutana siya kung nakaila ba mi ni Busyong. Oo niya. Ay among gitubag nga wa. Mautong bilakaw siya. Da. Ug dito sa unahan, kalit na mong nabati ang singgit ug mga buto-buto. Longki. Buta. Ano yung mga pulis nga nagpaingon din eh? Ayaw mo pagpasabot. Kung mangutan na pangambot mo. Tuon na. Ayong adlaw. Mayog adlaw sab, sir. Pulis ko. Mungutan na lang ko niya gamay. Ha? Unsa man ta na, sir? Nay, gipusilya sa unahan. Kailan ba muna ng taong gipusil? Ay! Magdapat ko, sir, ha? Matingog ko, sir, ha? Wag yun, sir! Wag yun taon! Kay dinihiraban mi. Aw, kamu day tagiyan hining tindahan? Ikaw, apisi ka din, he? Kaming duha, kini siya. Kaya tiguang ba, kini, ay. Kini, maling siya ang akong kauban. Kininduha. Mamalita naman sila din, he. Wala kalibutan taon. Amo ba? Sige. Nangutan na lang ko. Sige. Diyan na mo. Ay, bye-bye. Doon na siya nang kuwan na siya, ma'am. Buta, tuan na. Lagi. Nakadungog bita ko siyang tunog. Bastian? Magkagagahom. Tana, ihatod ko sa payag. Oo, magkagagahom. Sige, diyan na mo ha. Sana magkagagahom. Dire. Sabi. Hindi. Ito na sila inilakaw, ay. Ito na sila. Ano? Nikupta ni Bastian si Buta. Oo. Ay, kiniti. Usa kayo huda di atong buta. Nga, ang iya mang anak ang gipangita di atong maong tao nga gipusil. Unsa ka ha? Ambot lang! Bastian, Ganong magkagahom. sultihan mga tao nagbantay sa palibot. Nga wag di taong palahuson din sa tindahan. May napita din eh. Kung dili kaila. Oo, magkagagahom. Gawa sa mamalita sa tindahan, nakaila sila, nili ba? Oo, magkagagahom. Mahibaw ng tao nga dili tiga din eh. O lain og tumong. Sige. Mao ka na buhat ha. Ako na layla ko sa payag. Oo, magkagahom. Sige, arin ako. Wala nang! Ay, Sebastian! Wala mo pa na yung spayag. Naglain ng tiya. Asa man to siya? Ay, ambot lang! Sabi na sayod. Murag kuyaw naman yung napita din hikiniti. Ha? Di na lang kata mamaligya din Unsa yan? Dool naman lang kaayo ang patay. Mura man taidig ang inayawan. Nga sigil ang patay. Naunsa ka ba yaw? Wala na ron, oy. Wala may mga adik sa inayawan.
Kuan, di masab, wala masab tong mga pinusilay ba? Kay nadakpan na masab tong mamusilay. Lagi kay bawal lagi ko. Wow, good. Oo po. Wala lagi! Di makabatuon ako, oy. Linaw na karoon ng mga dapit. Oo ka naman ito istoryahan. Sa may inayawan mo na itong topic. Ay, dapat lang pa kaya mo palit ay. Sa imo bata. May santol. Bunalan ko na ng naong mo inisili. Bri, malimpyo ng naong mo buhanga ko. Santol ba, wey? Usap pagkatingog. Payat! Bri! Hoy! Bahala ka diha. Mapandol ka paunta. Wag ka istorya. Hoy! Kisang ito bata, wey? Pero may magigito siya din, wey? Bula ka to'y bansin. Con ella, diario va a los bailes y se compra una botella. La gente la mira y le empieza a gritar. Kisa mo itong gipusil? Kaila ka? Tatay buta? Sakop sa sindikato. Unsa? O ikaw ang tuyo niya doon. Unsa? Ako? O, musa po siyong magnatmon ka. Ikaw may target ka ron sa sindikato. Nga naman ha? Unsa kong atraso nila? Namatay daw sa baan na ato nasakop na gisugo dito. Ha? Ano pa ba? Gipusil siya. Usa? Nagtuo ko na ang mao na muher tana magpuyo ni Tatita. Kung inyo man si magagagahom. Unsa? Oh, giprotehian niya kining mamayana. Giprotehian siya nining magagagahom. Mao ka nang gialkuntrahan nila ang tanantang mga baligya na drugas. Oh, nagkahina yan ato na negosyo. Kung magsige kini, kaya na mapobreta nining kahinta ka. Kung mao ka na, Papa, mamalik na lang tag-Amerika. Unsa? Mao ka na, Papa. Tuwan ang mga negosyo dito. Bisan ginagmay, apan mabuhi na kita. Kung tuapag akong bana, dagan may kwarta. Busa mamalik na lang kita sa Amerika, Papa. Nungka! Nungka! Tiwason ko kining maon gibuhaton. Uilhon ko gayon kung si kliyente na ako nakaatbang na mutubag sa ngana matagagahom. Lungguan ko siya sa liog ug patyon ko siya! Asa man ka? Doon lang ko pala itong tindahan, tay. Nagkaguliyang nasab sila sa dihang gihay gipusil sa maong dapit. Unyan yan ang pagkasunod adlaw, nakalugar si Carmen sa paglakaw ug mibalik siya sa dapit. Diin gibili niya ang iyang anak. Ug sa didto na siya, naog din siya sa sakinan. Gipaingon sa payag ni Tilde. Ay, kalay din yung bantay tas tindahan. Uy, way mamalit. No, ay, sa kayo. Ito ka sabta. Ay, naniparking auto. Ay, yun na. Nanaog ka sakay. Ang mistisang babae man na. Nagpaingon sa sapayan din ng Tilde. Diyos ko! Sino Tilde? Ako ba'y mauon? Maugit kini payaga. Pero sirado man gihapon. Yun na. Suwayan kong manaktok. Maayo! Maayong adlaw! Maayo! Maayo! Naitaw! Wa may nitubag. Wa man tingali tao.
Mayong adlaw! Ay, daon sa kapag bayutan ka, oy. Magkuratan, madlagtanin mo. Ano nga na yung ibuhat ni? Oh, dali, diri. Ha? Ay, gano ba? Dali lang. Huwag yun itubag. Yun na. Giapandun na naman yung bayan. Huwag na tingali nagpuyo din eh. Kay kanina akong nanuktok. Apan huwag yun itubag. Huwag na itawag yung payaga. Tita. Yun na. Huwag sa itawag ako mapangutana. Kung abay tawag din eh. Ningaw man. Tanawa. Anong tanawa? May babae sa inyong payak tanawa. Tuod. Kinsa ba na siya? Miss Sara pa? Muna di, ha? Nakawado, pangutan ako noon sa tuyo. Unsa? Uy, mahadlo ko, oy. Ba, kaya, uy. Hadlo ko tungon. Parehas rin na nato, uy. Tanawa na ko di man na yung nato. Tanatar ko yung ganti ka. Ay, sige, tada. Dili ka na engkanto. Kaputi man kaayo. Tama ka diya, inisultin ko. Hindi mo din yung nato. Hindi mo yung ka-engkanto. Ay, dili, uy! Tala! Huwag yung tao. Pakyas na sa aming lakawa. Unsaon ko ka sa pagpangatarungan ni Papa ni Ini. Adto na lang ko. Ma'am, nariyot lang. Mga tao. Ay, salamat. Kining, ma'am. Unsay ato, ma'am. Unsay tuyo ni mo diha sa akong payag. Ha? Ikaw ang tag-iya ni ining maong payag? Oo, ako in taon. Ngano man unta. Mag-ila-ila tanang. Unsa? Niya, dawatan akong kamot. Ako si Carmen Visconde. Ako ang tag-iya ni atong bata nga gibilin din sa imong payag. Ni atong nagbunok ang nakusog nga awan. Unsa? Uy. Unsa na? Namasilagit na pa nga babae? Nga naman. Na, kinsa man na siya? Mabalik ang sunod sa payag. Sean! Oh, nurse. Balik mo na ka, na? Huwag mo padayon og palit, uy. Kay huwag tao ang tindahan nila. Ha? Hayon day sila. Na sila tungod silang payag. Nakikita ba nga babae, Sean? Unsa? Bay! Dali! Lakad, bay, diha! Oo. Sila pa sila lood sa Brescia, uy! Dili mo lang si Kuya Panitaon, uy! Wala. Niagumod, no? Naulian na siya. Ay, salamat, taon. Nang titiway nang! Uy! Hahain ko. Uod sa kinig napita. Langit. Langit? Saan ba kanya, uy? Lihat ka si Utang, uy! Langit ba? Ni ara ko, pag ginibabae nga nanuktok sa imong payong, kami duha ni tabang ninyo. Nang kalma lang. Yun na, may tubig ka? Pain na siya.
tubig. Kaniyot, pagkuha ko. Tubig na ko, dira. Ay, inom day yun. Hawa po doon. Di na ko kinili. Husto na to. Pabila ko punan pa. Ay, unsa naman lang. Kikining. Kinsa to ka, ma'am? Ako si Carmen Visconde. Ang nagbilin og bata din sa imong hagdanan. Dahil numdum ka pa ba? Oo. Nahidugdog pa ko. Ang bata, kumusta man siya? Buhi pa? Dakong buhi. Buhi di ay ang akong anak. Himsong kapag kabata. Nanghain siya. Niya ba siya karon din niya? Ha? Nang? Uy, unsa ron? Naalagi ni Bagting. Ang ako ng cellphone. Ha? Hindi na ako tubagon. Unsa? Ay, hala ka. Ay, ako dili na matubag unsa ba kaayo? Ako nang i-off. Unsa? Tubaga, Carmen. Napaw. Gi-off ang cellphone. May huno na sa pabagding. Kaya kahaan buti pasabot niya. Gituyo niya sa pag-off. Animal, sinvergüenza, de puta! Animal, kaya kahaan buti pasabot niya. Gituyo niya sa pag-off. De puta! Siya ang nag-off sa iya na cellphone. Donde ka siya ahora? Donde? Guardia! Donde? Marica, pronto! ¿Por qué na nakagawa siya din sa kasa, sulti ako sa tinuod kayo na, Guardia? Huwag ko ikalibutan na nayor. Huwag ko din siya yung paglakaw. Ang gwardiya sa gate may putang alala. Sige. Tawaga, Pronto! Oo, nayor. Murag ano na gibuhat na anomalya ang panuway. Ano na yun? Panakit sila mamalik sa tindahan niyo, Rita. Nara sila sa suwid sa payak nila. Ano ka? Kasi puti pa sa puti niya. Kinsa kang babae nga ilang kitabang. Sige, buta. Diyan na siya. Diyan ka na sa gikan. Bangon lang. Pagtarong, Bi. Tarong. Pagkatubang mo. Markaila di ay mo? Wa kong kailain niya, oy kindi. Karon pa ko makakitain niya. Hala ka diha. Ikaw. Markaila mo, ma'am. Wa ko makailan niya. Kaigo ko lang gibilin ng akong anak sa iyang hangtanan. Niadong gabi nga kusog kaayo ang uwan. Nang hain siya. Matagpubuhi siya. Hain ang akong anak. Kinede tawag si Busyong. Igdagadi ang iyang inahan. Busyong? Mao ka naingan sa akong anak? Apan babae ang akong anak? O dili lalaki? Kining ma'am, taas kaayo ang sugilanon nga akong iasoy nimo. Basta buhi siya ug dakong lagsik. Pero ganong Busyong man ang yangan.
Tugod kay usa siya kalaki noon. Ha? Lakinon ang akong anak? Wa di ay maminyo? Wa. Oh my God. Usa man kayang itsura karon? Tangilad ka. Tingog ko, ma'am, ha? Tingog ko, ha? Nilot, uy, puwerting ko po, ha? Kung gwapa magani ka, ma'am, mas gwapa pa nimo. Pero, laki mo lagi. Kusog kay kumong, may mo karate. Mabalitok pa. No! Kudagar mga naman, champion sinukbagay din sa amandapit. Niya, ma'am, naapay pistola sa likod. Ha? Pistola? Kanang mo buto, maupay buot mong itasabot? Ay, oh, good! Ngano nagkupot man si pistola? Ngano? Armado ba siya? Ngano armado man siya? Ma'am, ay istorya mo gini, no? Sabihan tayo ka. Ma'am, dugay nang gihunting sa mga dautan si Bosyong. Ngapat yun siya! Unsa? Gani! Kadagana na sige pusil pero walang gibaygo! Ginuo ko! Labing dako nga sindikato sa siyudad ang gustong mo patay niya, ma'am. Unsa? Hain siya? Naara diha sa silingan. Oh, naara siya diya silingan, ma'am. Silingan, dra. Maayo ang iyang pagkabutang. Da. Tungod, kay gisagop siyag sapian nga tao. Wa na siya sa kupanang. Wa, gyud. Iyag ko nun ang amahan. Ha? Nailhan naman naron. Nailhan naron na. Nailhan na. Nga maugyoy, tinuod niyang amahan. Kinsa? Si Buta! Buta ang yang amahan? Oo! Una! Buta! Hoy, kinidi. Ayaw na pagpaturatoy na ng imong utok, oy. Ni ana ang batuod nga inahan ni Bosyong. Og siya'y atong tuhuan. Kining madam, buta ba'y amahan ni Bosyong? Dili puta. Makakita si Samson. Ha? Unsa to'y nga? Samson? Uy, buta may nga na nagsagop niya, ma'am. Di na siya bo'y amahan di ay di Bosyong. O unsa pat lain na siya? Mahimo bang ikasulti ko kining akong anak? Gusto ko magkahimamat ni. Kana. Kinidi unsa man. Nala, atua sa ila si Bosyong. Ingdagan niya ang matuod niyang inahan. Ha? Unsa ingon? No! Wala ka diyo. Mutuwa ka siya ako, no? Hain may mayog. Ikaw, Wanto. Ikaw magkinakasagot niyo. Ikaw lang lagi. Ikaw na lang. O di anhira ko din histayag. Sige na. Kay magsulti pa mi. Lakaw na kinindi. Ang tinisad. Oy! Ako may suguon noon. Ano na noon ni? Siya may nagsagop. Ako may... Sige. Unang. Ay! Alin ako, ay! Dini ka lang, nurse. Ikaw na bahala din sa taas, ha? Kaya ko nang tudloan si Bosyong din sa underground kung sa ang ibuhaton. Oo, makagagahon. Tana, Bosyong. Tana, patay buta. Noon sabi yan eh, uy! Kaya babae yung mistisa. Wala sa payag ng pildi. Magsiyahan, Bosyong. Oh! Sa bagay. Magkatarunganon. Parehas kasi na ni Bosyong. Di prinsya lang kay tiguan na bayhana. Pero kung tutukan niya sa maayo, maug yun. Dagway ni Bosyong ras, dagway na bayhana. Hi. Nga na ko sa payag nila. Nilang buta. Saan ka na ako ninyo? Ganito ba ako, no?
Saan ka baliw ko? Mao ni autohay mong gamiton kung galing magdako ang mga panghitabo. Mao ni siya imong exit car. Sakay ni dito daghan ka nagkataguan dito. Aron dili man sila siyang imong kinabuhi. Nga naman di ay tatay buta. Gid ay sitwasyon na to. Namiligdo ta. Nangisog ng bayo si Solotorio Visconde. Mo nang magbantay ta. Padalit di ang imong kaugalingon. Nga dili ka maunay sa kaugalingon mong apuhan. Apuhan? Sikit sa. Wa ta magkasultihin ini. Nga kana si Solotorio Visconde. Mao ang amahan sa mga inahan. Ug iya kang apo. Tatay buta. Busa. Dili ko buot nga magkaunay ka mong kamatay. Bahala na kami ang mag-unay. Kay wa man nilabot. Huwag dugan sa kaaway. Kaniadto pa sa batan ang pako. Tatay buta. Nasayod ka naman sa kaagi sa kong kinabuhi. Kaniadto. Sadya ka pa sa sabakan sa mga ina. Dili ba? Huwag dunay wa mo masayari. Dutay na lang. Tatay buta, ambi ko no. Asuyi ko sa tanan-tanan gid. Gusto kong masayod sa tanang matuod gid. Be, iasoy na ko ang tanan. Oy! Ugly, oy! Why tao di, ha? Mayo! Ugly, oy! Mayo! Ay, Kenny, ikaw di ay? Hi! Hi. Nice yung gwapa. Nangalaw ni ba di, ha? Ang sabi ato ni mo. Si Busing ako to iyo. Nasiya? Wala pa sila ron diri. Ha? Wa? Ay, mati, ay! Nalakaw? Oo, gidahan ni makagagahom si Busyong sa underground. Kaya na siya ipakita ini. Unsa? Nga naman di ay, ha? Nga no? Magtawag tag driver. Aron tuduan kita ga. Asa katago ko nung galing. Magdako na panahon. Hello. Hello? Kini, makagagahom? Padali kong driver rin sa underground. Kaya malakaw kami si Busyong. Karon dayon ba siya? Oo, magagagahom. Sige, bye. Patalaw ito ng driver. Kaya, muabot ito ng taon-taon. Asa man ta, tatay buta, ha? Asa ta? Wa sila niya, uy! Ha? Uy, hain man di ay. Nanlakaw. Gawa man ko nakakitag. Wa man ko kakitag auto nga bihunog sa ilang tungod. Ay, sa underground. Ha? Underground? Magsulti siyang nurse nga gida siya sa iyang makagagahon dito sa underground. Unsa to? Makagagahom? Tingnan ko may tawag sa mga tao niya. Siya si makagagahom. Kinuo ko. Ang akong anak. Gidahan ni makagagahom sa underground. Patay. Madiskusyon na ni Ana ang akong anak. Saan nagpanulti mo? O sige, disgrasya. Si Busyo, madisgrasya nga. Unsa kining dapita din ni tatay buta? Karon ka pa magkanya din eh.
sa sultihan ka. Kini nga itong ikatubang nga akong bahay. Ako ka na. Ha? Mansyon ka na. Uga, automatic ang talapuntahan di o mga bintana. Kanito. Ano ba itong switch? Kaya magkagaw! Tara. Akong iyon. Ang gate. Abante, driver. Masoda. Oo, magkagaw. Papa, di ako sa barangay Santo Niño. Ang dapit diin ko biyai ang akong anak. Di ako sa payag di. Kinsa to hingahan mo? Ha? Ako, ma'am. Ay, Tilde. Si Tilde ko. Tilde. Mao ka na iyangan, Papa. Tilde. Og naara diri tapad sa iyang payag ang akong auto. Kiparking. Tultula ko diri, Papa, sa lotoryo. Hindi ara ko diri. Nagpaabot ko nimo. Please, Papa. Ay, kita tayo mong gitawagan, man. Ang akong amahan. Si Papa sa lotoryo. Ha? Si Kensa man na siya. Siya ang higpit na kaaway ni makagagahong. Saingan? Oo, magkagubat sila kung mao ka na para pala mga tao si Buta. Naglipot sa payag, ani. Maogyod. Ginoo ko, Inday. Ayaw pa ni ang imong amahan. Magkagubat sila kung muanhi sila. Abante lang dito sa labing layo. Kanang dili mahitabo ang gubat. Palihog lang, Inday. Sige na, Intaw. Bitaw, mamoy. Bitaw, kuyo kayo ni napita din, eh. Anay na ka mga tao nga mga armado. Palayo din, eh. Karon dayon, ma'am. Yun na. Tawag ko balik si Papa. Nagkakuha na iyang cellphone. Na, gidayal niya. May bagting na sa balik ang telepono. Ako to bago na Hello? Papa, ayaw na lang dito padayon sa pag-ari-dari. Porke? Mga tao din ang dapita sa magkagagahong. Mga armado ug tagas sa armas. Kung maduol gid mo diri, mahitabo ang gubat. Mahulog mong way daganan. Usa ayaw lang pagpadayon og ari. Ako na lang mabati sa unahan ug magpaabot ko ninyo. Sige, bye. Di puta. Kaya ang buti pa sa buti, Porke na mahadlok siya, Porke! Mao kina kong bahay. Huwag nagpuyo din ni Busyo. Huwag ibilin ko kini-kanimo. Ha? Imo na kini. Caretaker na nagpuyo din eh. Tatay bata, sobra na kini. Imo kini. Huwag laing mo sunod din eh. Tatay bata. Dako kining yuta. Og dako kining baya. 5 indanas kini. Kung nani ka magpuyo, pagdalag, dagang kauban. Si kini di ba? O si nanay ni Matilde? Unsa? Kining tatay bata, kaya asa ka man di. Dili ka ba mo puyo din eh? O magtipon ta? Anong ilo ka lang ng upaw? Ha? Sulti ko. Inihap na lang ako mga adlaw sa pagpakabuhi dinis kalibutan sa mga buhi Busyong. Tatay bata. Wanted ko sa matuod kong han. Apan sa akong pagkabuta, huwag na kailan ako. Tatay bata. Sultihan talaga sa matuod kong han. Ako si Samson Kabukason. Mao ka na matuod kong han. Umasap yan na nailhan ni Carmen nga imong ginahan. Kanang maungan. Nganong nawanted ka man din na ng maungan, tatay bata? Ha?
tungod sa sindikato kini adtong ako mo'y panguuni ini. Tay, Dili ba gisultihan naman ka? Nga nadato ko tungod sa drugas na akong gibalikyo. Hantod nga nagkadako kini. Ug na bilyonaryo ko tungod ini. tay, iasay ko no ang tanan yun. Aron ko masayod sa matuod. Sabi ko, Bueno, malingkod ta. Kaya asoy ko kanimo ang tanong kayo ta. Sugod sa kong kakabus ka ni Adto. Diing gibuhat ka na mo ni Carmen nga imong inahan. Pabitaw. Tuan na siya nang, misakay na siyang auto, may padagan, apan, namubalik siya. Kay matikita sa siyang anak nga si Busyong. Pastilag, datua de atong bayada, oy. Nindot kaayog auto. Oo, poor things. Swertihag yun ni Busyong, no? Ang iyang mahon o inahan, pulos man ay sa pilian. Pero, kadiyot lang kinide. Ano man? Dili pa, niingon man to siya. Nga, dili makagagahom angan sa iyang amahan. Ha? Dili ba, bilitok man to siya ngan sa tao. Nakapati ka. Oo. Nga sa ato ta, kana si Buta. Dili ka na ang matuod niyang amahan. Ha? Ilad lang siya ni anak. Dili siya anak ni Buta. Inuko. Ay man sila ron. Kinahanglang pugnan nato si Busyong. Kaya tigalig binuagan lang siya ni Buta. Unsay pinuangan ba? Tigalig luguson lang siya. Oo, kanindot ako sa mga inuko. Lakaw na kinide. Adtua si Busyong sa payag ni Buta. Ug sultihi siya na dinhi ang iyang matuod nga inahan. Ug kada si Buta, dili kada ang matuod niyang amahan. Oh, nang, time sa. O sa may buti mo ipasabot. Nga, kontraho na to si Buta. Weh, yara ba nitidahan ng gituko di, ha? Ha? Tigalig bawi uno niya na niya, Samantha. Bahala na. Importante nga maluwas na to si Busyong sa mga kamot sa daotan. Piste, makakita buwan. Makakita buwan, hindi ko kasabot. Ikaw na lagi. Lagi, ay. Pisko, ayan. Ay, Ginoo ko in taon. Panalipti si Busyong sa mga daotan. Buutan siya nga bara. Busa panalipti siya. Carmen! sa papasalutoryo akong tupagon. Mamalik na sa agi, Papa! Magdalit ta! Ato na ta sa ato magsulti! Kifuta! Driver, sige, larga na. Isinyasi ka ng van na nagsunod na to, palargaho sa balik. Sige na, larga, pronto! Nurse, si Busyong na, ana? Pa sila mabalita, pa sa gawas. Unsa? Oo, saman to sila. Ambot lang, waman magsulti. Ha? Di atay na. Kaya nga na di ay Kennedy. Naambot lang, oy. Lisod, i-explicar ni mo. Basta, pabuto na lang na ako sila, oy. Ha? Wa na to. Lagubo na tos Busyong ni Buta. Unsa? Unsay lago po? Mao ka na talang netabo. Gisultihan na mag-ana sa una. Sa ako magkaposer ka ni Adto, hangtod na nasapian ko. Huwag sa ko pag-undang, sayon ka na sa hinungdan. Tatay Buta, ang wa na maisulti na ko maong.
Mao ang bahin sa akong apuhan nga matod mo. Samahan sa akong inahanas, Carmen. Salbahe sa imong apuhan. Sa diha mga nakay na si mama ni mo, gipapreso ko sa imong apuhan. Kato akong giingon nga, nabilang ko kong tulog katuig. O gibuhian nasab ko kay huwag ko isa. Si Densyo may tigdoon ako sa presuhan. O santag dito pa ko sa suhod. Nagsige naming negosyo si Densyo. Hinahina na siya na maligya og drugs. Hangtod nga gibuhian ko, kaya nakita mo ako isa. Sa akong pagkikawas, diha na may mabuylo og maayo sa among negosyo. Hangtod nga nasapian ko, ug nahimong bilyonaryo. Tatay po ta. Humaniad to, sa dihang diha na kanako ang maubahandi. Nisaad ko sa kong kaugaling nga maundang na ko. Sa akong pagpamaligya og trukas. Nagpabuta-buta ko. O giilisan ko akong identity. Isip usa ko kabuta. O guwa na magdasangan nga Samson kabukason. Kay wanted na kay kinis kagamahanan. Sa dihang nagkailata, usa na ko kabuta. Mao ka na imo nakita ka na ako. Ako si Buta. Tay. Gibasulan ko ako pagkapusya. Mao ka itong nagbago ko sa akong kinabuhi. Kung nagkaila kita, angtod nga nasairan ko nga ako ka rin anak. Pulo sa pagtabang ang gibuhat ako karon. Buhat ako kinabang sa mga nakinahanglan. Giabusahan sa ko sa mga dautan. Ilabi na si mong apuhan. Na ako nagkaaway ka ni Anto pa. Makadaghan na siya magkasakan ako. Gayon ka ni Anto nga ako gipagkamang sa yuta. Sama sa sakero. Di pa punit ka na ko ang kwarta nga yung gisagpa sa kong naong. Grabe ang pagdaog-daog yung ibuhat ka na ako. Tungkol sa mong relasyon sa mong inahan. Natungkol sa kasilag ka na ako. Hastang akong inahan. Nga manindahay lang. Naapil pa siyang kasilag. Itunub-tunuban niya ang mga mani nga baligya sa kong inahan. Ug perting hilag sa kong inahan. Kinawagtan ang puhunan. Gayang gisa. Hambinon ko akong kasilag sa imong apuhan. Nibagting ang cellphone ni Buta. Ug sayang pagtubag, Sebastian kini. Wala gala, wala ang katapusang sumpay ng atong sagilanon. Busyon ang dispatcher. Magkagagahom. Ana-ana ang auto nga luho kayo. Misud na diha. Ug ang nag-drive nini, usa ka babae. Mao na tingali kini ang imong gipaabot. O, Bastian. Mao na kini. Sige. Ang mga tao, pamantaya sila. Huwag kita masayod nga doon na pa'y nagsunod niya. Oo, ako rin may bawa na rin. Nyor, sige, bye. Bye. Niyan na si Carmen. Ang inahan ni Busyon. Niyan na siya. Dado pa. Niya na siya. Ang inahan ba ni Busyong, si Carmen Vescundi. Unsa? Oh, naus ang auto nga giparking. Tapad sa imong payag. Og, napaingo na sa imong bayad nang. Tana, sugaton ta siya. Tana.
Bosyong, Oh, katay buta nga no. nana siya. Ha? Si Kinsa? Ang ikahinaman mong inahan. Si Carmen Visconde. Unsa? Lakaw. Pagkisulti. Nana siya sa payag ni Tilde. Maayo! Nang? Maayo! Ah, madam! Yarami! Oh, salamat kani apa mo. Suma na sa akong gisulti. Namubalik ako. Niaba siya. Inyo na ba siyang gisultihan? Namianhi ko nga. Ngayang matuod nga inahan. Oo, nahibaw na siya ni anak, madam. Dili ba ng tilti? Ay, oo, ma'am. Nasayod na siya ni Ada. Og ambot, og nalipay ba kaha siya, o naguol ba kaha? Unsa? Wa siya malipay? Nga ni ana ang matuod niyang inahan? Wa siya... Ako malipay. Tungod sa paglabay mo na ako sa hagdanan, ninanay Tildi. Maone si Bus yung ma'am, ang imong anak. Nay, parehas yun mo naong. Busyong? Anak? Pagdoon ako. Kay daghan pa tuki ko ni. Nga nung gibilin mo ako ining payag, ilawom sa nagbunog pa man. Kiputos ka ni mo kapol. Ugwa ni mo igsapayan. Kung mamatay mo ko ito higayon na. Anak? Ma'am, hinubi ba ang tinuod niyangan? Mao ka na iyang binunyagan. Hinubi ba Polangkos? O kanangan nga Busyong, alias lang ka na niya. Sa iya ng pagkalakinon. Kay nung paday ka na ako. Katong gilabay ito sa kapilya. Human kastiguwas imong amahan. Nahapit ko na gani kini ikamatay. Ako to. Og imong giluwas. Og ipalaya sa dapit di ako ginapos. Ikaw ka to. Bantog lang. Lain kaayo ang pinitik sa akong kasing-kasing. Og katong nagkastigo na ko. Mode kadto ang imong amahang salbahis. Apuhan mo siya, Busyong. Naabagoy apuhan nga muunay kung patay sa iyang apo. Walang siya makailan mo. Kung nasayod pa siya, iya kang mahalon. Mahalon? Nga kaniadto pa siya nagtinguwas akong kamatayon. Diha pakos ni mo sa bakay. Wa pa ko magkakitag kahayag. Gusto na siyang mamatay ko. Kay matod pa niya. Babagkos imong kinabuhi. Kay dugo mo sa usa ka taong igikasilagan. Hinofema. Pagkatugay na sa panahon. Naimo kong ginasagdan din eh. Saway paglantaw kung buhay o patay na ba ko. O kung karon ka pa magpakita pabalik. Karon nga. Nadako-dako o may husto na kong kabuot. May kasing-kasing na kong maantigong mupitik o mag-asabot kung unsay tarong o binuang ng kalibutan na. Hinofema. Muluhod ko si mong atubangan. Ay, pagluhod. Ayaw. Kay dili ka na makapapas sa mga sayop na imong nagbuhat. Ug sa mga sa na nagbuhat sa imong amahan, ngadto sa akong amahan. Unsa? Nakailakas imong amahan. Nakaila. Ug siya matuod ka nagmahal ako. Ug dili ikaw nga akong inahan. Unsa? Sige sa siya. Ako, Carmen. Si Magagagaho. Ikaw? Ako kini, Carmen. Si Magagagahom nga inyong gikadlukan. Kay higpit ka kaaway sa mong amahan. Nga si Solotorio Visconde. Samson, ikaw ka na. Oo. Ako si Samson Kabugaso. Nga gidaog-daog sa mga amahan kaniadto. Kaniadto pa. Sa giumol ti kining bataa, hangtod nga na tao. Samson! Samson pa sa ilo ako. Ikaw mismo, sayod. Kung unsa ka dako sa kong pagigugma nimo.
Ugaling lang. Ugaling lang kay ulipon ka sa mando sa mga amahan nga dautan, o ba? Samson ni anak ko. Ni anak kitang tulo. Magtipon tag malipayon. Daghan na kayong tubig mi aga sa sapa, Carmen. Di ni bandas kini sa akong gugma kanina. Samson, nalimot ka na lang ni ining babae nga nagpakamartir tungod sa atong gugma. Nalimot ka naman ganit na ako. Ako pa kayo dili. Suha! Nilarga ka kuyo sa mga amahan dito sa Amerika. Din ako gibinlan mo ba kasakit? Giwagtang pa nimo akong kahidam nga makakita sa atong anak. Napaniyara na siya. Gibilin mo sa payag itildi sa way paglantaw kung buhi o patay pa kining bata. Samson! Dito ka sa Amerika. Nagunsa ka man. Nagminyo kang Amerikano. Sa way paglantaw ka doon na may tao din yung nahigugma kanimo. O nagpaabot sa katumanan nining talang. Ang tugimitubo kini atong anak ka sa kalakinon. Mukhang hero. Itintapan siyang kaisog. Kung din pagkata, maingon ka siya niini. Dili. Kaya naakit ang iya magidikanan na magatudlo ka niya sa husto o sayop ni kalibutan sa mga buhi. Samson! Makadaghan na kayo ngayong itinguha ang iya kabatayon. Huwag swerteng gigiyahan siya sa Diyos para makakita siya sa matuod niya magidikanan. Di ang tao nagtinguha siyang kabatayon, mauro sa bagyang apuhan na imong amahan. Pasaylo ako, Samson. Ang puwang pasaylo. Dili ka na makawagtang sa mga kasakitan na iyang nahiaguman. Dili, Carmen. Nia, muluhod ko sa inyong atubangan. Inoveva, Samson. Kung mahimo, ihatag ka na ako ang kamatayon. Tubang sa mga sanga akong nahimo ug sa mga sanga nahimo sa akong amahan. Pati ako, Samson. Pati ako. Dili ako magkahimulan na kami. Kaya di sa nung nakasaha ka na ako. Nipitik ihapon ako kasing-kasing sa paghigugma kanimo. Dili pa ngayon pasaylo sa atong anak. Kaya dili ka magkasaan niya. Barong diha kami. Ayaw pagluhod. Kaya dili may mga santos kaya mong ludhan. Barong. Niya. Nawatang akong kamot. Samson. Carmelo. Ganako na ko. Karunay noon. Buha kasikanan niya bihon. Mga pulis ang sakay niya. Sinyasan ko ako marasa ko na magpalayo ni. Kay delikado lang. Alay mga pulis. Sinyasan ko sila. Pagkanindot nilang tanaw ng oy. Nagakos lang tuto. Naakiti ay ang pasaylo ng no. Bisan pag-unsa kadako sa sanga na buhat sa tao.
naagid ang pasaylo sa... Ay, okay, Dede. Nahambisan ako. Ipasaylo sa bumbusyong. Sama na siya ako sa nag-ipasaylo. Pagkanindot, nag-abot sila nga mga puhi pa. Bitaw nang no? Auto ka ni Unong! Naog lang! Uy, hala. Ay, ginoo ko. Naikat sila gadadaog. Hala! Oh, ginoo ko! Carmen! Ang awahan mo na ni Carmen ang... Ginoo ko. Adi puta! Magkitakos ka na ng mga mananap? Eh? Papamahal ko sila. Mahal mo kining lakinon na ako ang talapat yun, ha? Eh, kiyan siya? Ako siyang anak, Papa. Eh? Mauday kinianin mo na, anak? Buhi pa niya, eh? Eh, kiyan ka na umbre? Ako? Kung pakil mo siya, anaha ko pagpatay sa Lotorio Visconde. Papa, ayaw. Eh! Imo siyang apo. Eh? Ako na ako! Eh? Ang likod mo sila. Dahil po sila. Kuhaan mo na. Mo ka nagamitin kung pagpatay mo sa Lotorio Visconde. Ayaw ko na buhata. Ayaw, Diyos! Pawa niya! Lexi! Pawa! Pawa! Ulo! Go! Hawa mo siya! Imposible mo siya taliwa sa duwa niya kamata. May armas ka di ay sapsot. Ganto mo sa kabala! Hindi ka tumoy igong bayad siya mga saan ako! Ihulog ko mabutukin yung mga bala sa pistola ni Busyong! Papa Solotorio! Papa! Natagbo na kapulot ko ni mo! Sukag pa ka niya hangtong karon! Basta akong anak! Imong kikasinagan! Di ka siya pagkamasuso! Imong kikuntahan! Hangtong karon nagdako na siya! Tay! Tay po ta! Tay! Ayaw hilaki ka niya kamatayon! Kadautan siya! Nagkabawas ka na siya pagkastigo ni mo! Ginamit ang latigo! Nitagtag ko siya sa mga bala sa mong pusel! O nagkabawas ka na! Papa Solotorio! Pagkapait nining midangat ka di mo din sa Pilipinas! Papa Solotorio! Samsung ka mga doon! Andyan! Patay mo na! Oh! Magpadakop kong buhi! Muampo ko sa kamot sa balahon! Iya! Ipataas ko na ako ka mga kamot! Imailhan sa kong pag-surrender! Ay! Dan bago ninyo! Hoy! Nanay puta! Nay! Inang iba! Anak! Nanay puta! Nay! Mga salbahe sa mga pulis mo! Pisurrender na siya! Lipataas na siya ang mga kamot ka ng inyo magkirapido! Ano? Kanya ay ang mga tao muna building yun sa tunga kawahanan kay mga daotan mo mga pulis! Ay! Nanay puta! Nay! Samson! Nang sibuta na natabas ang lawas sa mga bala. Kinapidumugod siya sa pulis ng Oh, my papa. Oh, my papa. Tatay puta! Ay!
pagkataon nga nagkakuyog na ta. Karoon ka sa mamatay. Ano ni? Ano man ni? Sa nagmatangas, libutan ako na himutangan. Nuklik akong nakita sa mga tikanan. Karoon nga nakita namin, ikuha na sa ako ang labing importante na tao sa ko kinabuhi ng mga kong amahan. Ano ni? Ano? Ignasyong, ayaw na sige, gihila ka ng haya sa imong amahan. May paano naman siya, Syong. Busa, ahilom na lang. Huwag ikasulti ka nini. Abot nga na akong paano eh. Igo na kong ipakita sa nahayag sa adlaw. Kung karon nga nahayag na, may kalit lang sa pagkisdom o mingit-ngit. Ano man eh? Unsay buti pa sa buti ini? Ginoong ano man eh? Tatay buta. Iko na lagi. Gusto na. Niragyan ko ito bang niyang kinabuhi ni Buddha. Gikan sa kalapukan, giligo sa tubig sa kaayo. Niya karon, gibawi ng iyang kinabuhi. Tatay buta. Nalubong si Muta kung Samson Kamugason. Kung di pagani sa karsada, naglimi ng mga tao na iyang tabangan, lakip na silang pilde o kinidi. Nagsigig warawara sa ilang mga kamot. Timailan sa pagtaliwa na sa tao na ilang gipangga na usa ka talagsaon. Unya, nang labay ang daghang mga adlaw. Nagtukod si Busyong og usa ka dakong department store. Kauban gihapon si Kennedy ug silang pilde. Uy, Siyong! Usa mo nang imong kita! Kadako ko na eh! Unsa na, Siyong, uy! Kadako, anak! Karon igtangtang anak. Kanang gitabunan dia, makaila ka. Uy, alay! Estatwa lagi ka na! Si Buta lagi na! Naglingkod! Ulo, nagdaog sungkod! Ug sa pikas kamot, nailata nga sudlanan siyang mga limos! Asa na mo na ibutang siyang, ha? Ano din ko atubangan sa department store? Butangan ko nagdakong stage diha. Ug ana siya diha. Diha maglingkod aron makita gid sa mga tawo ngumusod ini atong tindahan. Ola! Ninduta ini, no? Oh, wala, Buta! Muraman ka og buhi, oy, Buta! Kalbitingog ang lata, oy! Mura magisudlan og gilimsan si Buta. Buta, buhi ka! Naara siya rin ni Kennedy. Kauban gyapon siya nato. Hala, oh, wala yung tinuod, oh. O, kanindot. Nindot kayo pa kahit surag yun mo rin live. Maugid. Hala, Buta. Ay, oh. Hala, nanay ni mo, Carmen. Kanindot ining estatuwa ni Samson. Murag buhi siya. Mahimo ba nga akong hagkan, Genoveva? Sige, buhata. Imo nang katungod. Ay, ala, sa ito, Mingkila! Nga naman to. Nagpasabot na nga naagi hapon ang iyang gugma nimo. Nanay Carmen. Hindi ba? Mularga na lang ko. Tuaman ang akong bana sa Amerika.
nagpaabot na ko. Ikaw, di ka mo kuyog na ko. Anilang ko din inay. Na may bilin nga dakong kantidad sa tibutan ako. Muna akong gamiton. Huwag ako natin manon. Sige. Ug ayo-ayo, anak. Nay. Genoveva, anak. Nanay Carmen. Nay. Naon, nabuhat na gitang stage, ug anaara si Buta, buhi kayong atuba, atabangan, buhi kayong tanawon, nga nagatubang sa nato, nagkupot siyang lata, ug ang pikas kamot sa iyahang songkod. May na lang nga. Nga buhi sa kanunay, matag-adlaw nga akong tanawon, di ba? Wala, nay niabot, may bindahe man ang kamot. Ha? Kinsa? Wala! Si Sarito Eugene man! Ha? Buhi siya? Oo! Imo nag-abunuhan og dugo, buhi gyud. Oh. Siyong? Kumusta ka? Correction. Sinoviva ko. Dili busyong. Oh. Babae na day karon, Siyong? Babay. Kasi mo tanaw din ako ron. Oh. Babae na gyud. Og gwapa nga pagkababae. Maayo na day ka? Mapagyoy pagwa na ko gikan sa ospital, Siyong. O, bilahos ko din mo. O, kuan, kanang, Ungot man. Unsa man na? Ilaw sa may sulti. Naibog ka na ako? ha? Pilit-pilit ka magtinanawan, Gert. Be, kiss, be. Kiss na yun, Sarge. Dugay-dugay, ha? Hadlo ka? Di mo kumanukmak ba? Kiss. Siyong, Siyong na sa Genoveva? Uy! Apila ko kaong, sino na ito ni Tion? Bayot! Hindi ka na ha, may silang naman. Kortin ko, close ang kortin ko, apila ko! Ang aking tunay na nararamdaman. Ug din mga gala natapos kini atong sugilanon. Busyong ang dispatcher. Sugilanon nga sinuhat og ubos sa direksyon ni June Bacalso. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Alden Brian Verula. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Apan sa dili pa kami himpit nga manamilit kaninyo, niya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ni atong sugilanon. Sa papel ni Busyong, Jennifer Dato Manuisa. Sa papel ni Buta, kung makagagahong Ray Boles. Sa papel ni Carmen o sa papel ni Tilde, Mario Matit Kabudlan. Kennedy, Inday Bambina. Sa papel ni Dencio o Eugene, John Caraca Pujanes. Sa papel ni Bastian o sa papel ni Torio Visconde, Ben Jaima. Sa papel sa nurse, Janina Minosa. Sa bata nga badlungon, Clint Garing. Nagda sa pulis, Ricky Porzuelo Garing. Kinabagan ng musunod, Rantrax, Indra Katarina, Katkat, ug uban pa. Kini si kasamang Randy Padayaw Suson. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ug mo to ka listeners, ang part 5 sa Busyong ang dispatcher, no? So pasensya kayo kay itong putulog basa inyong mga komento kay basig makapiright sa mga music nga madakpan sa tuang video, no? So atong kabantay mo atong putulon tungod na sa nay mga music sa madungog ba, so di na to
apilon kay mga copyright niya, no? Nya karon mga listeners, basahon na to ni tiwas si June, kini comment, no? Jean Office, sir, sir, pa-upload po sa drama nga Saldo Baldado, salamat daan sir. So wala ta ng drama ha, pasensya kayo Jean Office, no? Wala ta ng Saldo Baldado, no? Murag sa una ra maning dramahan ng inyong mong gi-request, no? Pasensya kayo. Yan si Bilmer G. Kanyete, salamat sa kanunay nga pag-upload idol, amping permi. Salamat Bilmer G. Kanyete. Nya si Lani Ansabot, dili gud ko pulan pamati aning dramaha kay katawanan kaayo si Buta o Busyong. Salamat idol sa pag-upload. Way sa paya, no? Salamat kayo, nalingaw, makalingaw ito ning Busyong ang dispatcher, no? Nya si Lee Lumbab, salamat kayo sa sumpay boss, nagpaabot yung taon ko kay makalingaw. Salamat kayo, no? Lee Lumbab. Nya si Handuraw sa kinabuhing sugod, thanks idol, nindutan na po, no? Salamat, no? Handuraw sa kinabuhing sugod, always ning nagpaminaw po ba? Salamat kayo. Nya si Carlos Candilasa, wala pang part 4 sa Busyong Brad, na-upload na, no? Okay, part 5 naman itong video karon. So na-upload na. Na-late lang tagkuan basa. Nya Carlos mao gyapon. Carlos Candilasa, salamat pud kaayo Brad idol, makalingaw gyud, buntagan gyud nimo og paminaw boss. Idol, hinaot ma-upload noon nimo ang part 4 sa Busyong Dispatcher. So part 5 na gani, no? Nahumana. So nawahil ako basa sa imong komento, no? Charlene Pakana, thanks kay Lods, pagkanindot anong episode, makahilak, makatawa man tao makawala sa stress. Salamat Charlene Pakana, tinuod yun na makalingaw, no? Nya si Danila Gonzaga, bati nga sumbanan ang batasan nga gipakita ni Busyong, dili mayong pabati sa kabataan kay posible jud nga sundon kini bugal-bugalon kayo ngadto sa iyang giilang inahan. Sir Jan, salamat sa pag-upload, God bless. Salamat, tinuod yun na Danila Gonzaga, no? Magsukol-sukol sa iyang inahan nga mao'y gasagop niya ba, no? Bati sa nga sumbanan jud tinuod yun na Danila Gonzaga, no? So dapat nata mapasalamaton ni si Busyong sa iyang giilang inahan, di kay magbugal-bugal, magsukol-sukol, no? So bati yun tinuod nga sumbanan. Pero moabot na po dag time ani nga makaamgor man po ni si Busyong, no? Nya si Kuan ay muhagi pong comment, no? Haha, kini si Bayutay kun bayot nga tatay, makalingaw sab kayo. Si Kennedy, makalingaw kayo. Salamat kay Danila Gonzaga, no? Tinuod yun na makalingaw. Makakatawa ta. Nya si Roger Villegas, salamat sa upload boss. Salamat po nimo Roger Villegas, no? Sa kanunay pagsunod og paminaw, no? Nya si Red Dress, no? Red Dress, kabitin po sa ending, oy, pati ang mangtas nga drama bitin po og ending, mo tay mahimo kay pagbuot man sa director, no? Maura ending, mo tay mahimo na, no? Nindot magyapon ang drama, no? Nya si Gitara ni Miro, salamat idol, kay taas kayo ning part 3, magana sa trabaho permi kay makawala sa katulugon. Shout out na ko idol si Wendell Osorio ug Marcelo Godines diri sa Tugbok, permi mi nagapaminaw. God bless idol, salamat kayo Gitara ni Miro, no? So iya ko nagi-shout out si Kuan, si Wendell Osorio ug si Marcelo Godines diha sa Tugbok, no? Salamat Gitara ni Miro sa imong pag-comment, no? Paminaw sa mga drama. Ruston Blind Massage, salamat Sir Jan, pa-shout out lang ko sa akong mga kauban din sa Ruston Blind Massage, silang Hani Ima, Rimar Edgar og Markay og Mika og Leonardo Abapo, John Abapo, James Abapo. Salamat dan Sir Jan, palihog ko basa sa part 4 sa drama nga Busyong, sir. So sa part 5 binato na basa kay sa Busyong part 4 nag-vlog man ta, no? Atong gi-review tong kuan. Ay natag mi Ma'am Life Journey ba. So kay namin nag-request nga i-unboxing. So ako na lang insert, no, ang video. Pasensya kayo. Nadiri na to nabasa sa part 5. Nya si Buyax Bakod, idol gaulat mi sa part 4, asa naman to makabitin part. Pasensya kayo, nabitin ka, no? So karon di juga mabitin kay niabot na tag part 5. Katapos ang sumpay na imong atnya, no? Salamat Buyax Bakod, no? Nya si sa Pantas Vlog, God bless idol, indot na sab kaayo imong na-upload na drama idol, aka Rakisa, mao na sad ni among gipaminawan mintras nagtrabaho idol. Salamat idol. Shout out idol sa akong mama Nining ug sa akong maguwang nga si Alma, Wina, Mira ug Alexander. Labi na akong asawa nga si Brenzel Montanes. Thanks idol. Salamat sa Pantas Vlog, no?
sa imong kanunay pagpaminaw sa atong mga gi-upload nga drama, no? Sini sa Ikiira Kisa sa Pantas Vlog, shout out nimo. Ug sa imong mga gi-shout out dahil nga si imong mama Nining, no? Shout out. Ug si imong magwa nga si Alma, si Wina, Mira ug Alexander, no? Ug sa imong asawa nga si Brincel Montanes, no? Shout out nila. Salamat sa Pantas Vlog. Unya si Buyax Bakod, idol wala pa ipartin, makabitin man Japon. Sinsya yun, sige ka kabitin, no? Sinsya kayo Buyax Bakod, no? Dinhirataman sa imuhang comment ang ato ang pagbasa, no? Sinsya kayo kay nay-adlaw nga di ta-upload tungod kay kuan. Balansihon lagi nik para di puta mo-abusos lawas ba kay makulangan to labad kay sa ugid mga ka-listeners, no? Mga bawi-bawi na ko nay usa ka adlaw nga di ko mo-upload, no? Kay relax ba kay labad sa uning magsige jud katubag cellphone mga ka-listeners, no? Muna nga pasensya sa mga mag-request nga kanang uban bitaw nga gusto magdali, pasensya kayo kay di gid dali-dali gid mga ka-listeners, labi na maka-copyright, usay gyud makalangan copyright music kinahanglan pang tarungon og trabaho muna nga malangan gid kanunay, no? Pasensya kayo nya ay mo kabalaka kay nag-arrange na ko sa pobreng milyonaryo, no? Kay nadaghan kay nag-request ng dramahan, no? Nya kato pong huli sa Ikiira Kisa nga iampo ko ang kalag mo, no? Ako nang i-arrange pa dahil panikamutan nga maka-upload pa tayo ng mga drama, no? O balik ko na ko shout out ni Ma'am Life Journey, no? Salamat kay Ma'am Life Journey sa imuhang kanunay nga pagsuporta o pagtabang, no? Sa imong gihatag nga radio cassette, daghang salamat Ma'am Life Journey. O Ma'am Disole o kaniyong tanan Angie Divina Gracia, no? Nya Super Pop Girls, shout out po ni Sayap o ni Ongol Toledo Vlog. Thank you so much for watching o God bless sa tong tanan.